Bakit ba pag ika'y nakikita? Sa una, gamay pa ko. Inyo lang kong agi-agi. Karon nga dako na ko. Inyo na kong halok-halokan. Unsa man gyud? Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa. Pero wala na ko gikasakit nga sa unang panahon. Inyo lang kong pag-aagi-agian. Napakasakit, Kuya Eddie. Kay nakahibaw ko nga moabot ra ang panahon nga inyo na kong pagahikap-hikapon o pagahalok-halukan. Sakit man sa akong dughan nga sa unang panahon inyo lang kong pag-aagi-agian. Dili gani mo makahatag og tubig maski usa ka baso lang sa akong nahimutangan. Mitulo na, mitulo na. Kay aron lang unta matambalan ang kauhaw o kainit nga akong natagamtaman sa akong nahimutangan. Ug karon gikalipay ko ang kasakit ug ang kauhaw ug ang kainit nga akong natabamtaman sa akong nahimutangan. Hindi ako isang laruan. Kay moabot ra unya ang panahon nga inyo na unya kung pagalingion sa paglabay ninyo sa akong nahimutangan. Di mo mahimo nga di ko ninyo balikon tungod sa akong kahumot ug katamis. Kay ang kahumot nga inyong matimahuan di ko ninyo mahimo nga dili ko ninyo balikan. Tungod kay ang kahumot sa ako mahimong makalangan. Kay ang akong kahumot ug katamis mahimong makalangan ug makawili. Ug dili mahimo nga di jud ko ninyo balikan. You are the reason, the seasons of my life. Ug karon daghan kayong salamat nga inyo lang kong gisalikway sa diha nga bata pa ko ug gamay pa ang akong pamuot. Kay nakahibaw ko nga moabot ra unya ang kahumot ug katamis sa ako di mahimo nga di ko ninyo balik. Ug daghan kayong salamat. Hinaot ko nga inyong masabtan. Comment mo sa ubos